Bradsok, ang akong pangutana Bradsok, may tungod aning giwalis mga baptist Bradsok, nga kani kunong atong gigamit nga termino nga gitawag nato og kuan gani Bradsok kaning finance o kaning penitensya. Ila ning gikorhian Bradsok kay matud pa Bradsok sayop kuno ning nga term nga kining gitawag nato og finance o penitensya. Kay ang gigamit sa Biblia Bradsok repentance, dili kuno finance o penitensya. Kay kana kuno Bradsok termino ha gimugna ra kuno na sa tong simbahan panahon sa kanang magpasakit ganito sa tong kagalingon Bradsok isip pagpamayad sa atong mga sala. Palihog kog pagpatinawan Bradsok kay mismo kini nga term supak kuno na sa Biblia. Palihog kog pagpatinawan Bradsok. Salamat kayo, Brother Carlo Badinas sa may nga pangutana about penance. Sa Catholic Bible in English na ana, pero lagi kay nga itong mga igsuon doon na may mausisahon nga hunahuna nga matud pag nila no need of human participation of any sacrifice or accepting pain because the sins of men are done already on the cross, forgiven. Why should you participate as human limited sacrifice when the Christ's death is infinite in value? Muna lang katarungan, human na mo bayri. Siya ra nagpasakit, siya nagpasaan sa krus atong mga ang tanan nga mga pagpasakit sa kalawasan. Diha gibutang sa lawas ni Kristo, wa na tay kapuno. Muna ang dili matarong, dili mayong gihimos katoliko nga ki-challenge ta sa paghimo mga penance o penitensya, mga sakripisyo pagpasakit nga kasagaran mohulagway na nato sa umabot nga panahon sa Kwaresma gikan sa Miyerkules sa Banlis mo ihaptag 40 ka adlaw Domingo na lingin ang muwan nya mo na ipatikhog ang Paskos pagabanhaw atras sa sa kining kamatayon ni Kristo Biyernes Santo Huwebes Santo mo na nga lang natong Semana Santa within the Kwaresma 40 days pero naa pa na sa Biblia naagyot dili walang yun may basahin sa itong mga kaigsunan. Mga puong pa ni Kristo ng imong kinsa kadtong musunod kanako. Magpasaan siyang cross. Magdumili siyang kugalingon adlaw-adlaw o magpasaan siyang cross. Mabasa na nato sa San Mateo 16:24. Na kung magpasaan tag cross, dili na tiaw sa mas pagpasaan ni Kristo sa cross. Pero dili hinuna literal nga pinatulid og dunay babag nga kahoy. Nagakahulugan ka na nga kita mo sakripisyo, mo pasakit, magkugi, magantos kay nothing success can be attained without the precedent sacrifice. Binisaya pa, matod na ni Santa Catalina de Sina, nga wa gyud bisag unsang kadaugan og dagkong proyekto sa kalibutan, labi na sa espiritualidad nga dili pasiunhan og sakripisyo. Kung San Pablo diya sa 1 Corinto 9:27 ningon siya nga akong gihimo ang pagpanton sa akong kugalingon. Ang ingon og gilatos ko nga akong kugalingon, gidumilian ko nga akong kugalingon. Kaya nahadlok ako nga sa ako niyang pagsangyaw, mas sinalikway ako. Ato basahon ang 1 Corinto 9:27. Apan gibuntog ko nga akong lawas. Gibutang ko kini sa pagkaulipon o pagpanton kay tingali sa human ako makamantala suman ako mahimong sinalikway. So mo na San Pablo gipanton, put into discipline. Sa ito pa, iyang yung gihatagan og sakripisyo ngayang lawas. Sa mas mga pagdumili sa kaugalingon, mga kailibgon sa lawas, ang pagdumili, pagbalibad niya na, o di ta mahaligas sa danglog nga haylo ni Satanas sa lumalabay nga kalipay, mo nang magdumili, mo resist, mo nang gihimon San Pablo. Muna, kini mo nang ngalan sa English og penance, nga dunay mga sakripisyo buhat natong pagpasakit, nga bunga ni ana alang sa kaluwasan sa atong kalag. Kaya sa Filipos 2:11, pakigbisugi gayod ang pagbuhat ang inyong kaluwasan, uban ang kahadlok ug pagkurog. So mo na nga sa Biblia, sa Efeso 1:24 ningon sa si San Pablo nga buot ako nga ang kakulangan diha sa iglesia kuno nga pag-antos diha sa iglesia mahipunta unta kanako. Mo na nga nagina ng penance sacrifice pero musalikway ni ana mo na ingno nato ang pagkasulti nagdumili ta sa hagit ni Kristo, dapit ni Kristo
if you follow me, carry your cross, deny yourself, carry your cross. Muna, pagdadon kita krus sa itong kugaling. Moto nga ito, ikatubag sa may pangutana ni Igsoong Carlo Badinas